Oh, sige, sige, sige. Ge, pahutak og langoy. Oh, dira ra mo Shin, kay tinaw Shin. Shin, dana ra mo Shin ayog adto didto. Ara na ka pa sa kinaw. Puri na ay fish oh, puri di na isda oh. Fish pond. Fish do. Oh, na isda. Fish da. Na fish da. Fish da. Shin, dali ra lagi Shin. Is this a fish da? Where's the fish da? Wala na, ning langoy na. Hang fish da. Saba. Adi ka. Ay, wala ita sa kilay. Dira sa baba. Woo! Ano kaya? Nasa mali. Lay. The water is so clear. Nen, dari rata Shen. Ari? Ari po. Ayo dilo kay hugaw na dia diri o kay hinlo. Dili patungod sa tubod ba? Dili patungod sa tubod. Dira, dira. Emoji file. Kami emoji na tao. Ang kalipay sa bata kay maglangoy-langoy sa tubig. Oh. Nasa yan ko. Nanguha na ligitong mga batang gagmay. Ay, Gipang tugnawa na. ilo. Wow. Da, lupad si ate o lupad. Ilo, Brad. Lupad si ate. Ilo. This is a ilo, Brad. Woo. Woo. Lalo ba bato. Ka. Oh, I know. I gotta go to the place. Uli ko matupik ito. Dapat ka. With trust nature. With speak nature. Ah! Kapaulos mo ka. Para tayo lang yun. Oh, takanet. Magin na ako. Padlock lagi ko. Kalunod ba ako? Oh. Do you know what is this? Chicken! Nakalang-alang. At ito ko kayo kinakit. Dapang chicken si nin oh, katong richonon. Ha? Chicken atong richonon. Chulo na. Is this? Is this? Ano na pa sa mo? Di pahutak og langoy ate Shin. Pahutak og langoy. Ano mo dito? Pwede pa ko kaulak lang ngay. Ikaw? Ikaw. Dili gid. Di ko pwede langoy kay nayayay man. Oh my. Bring lang kayo sa team birthday. Minat ba siya? Sana pula ng bata ni ate Shin no. Diri dapit oh. Diri ubog kay hinlo di dari. Diri dapit. Ninin, hawi dira sa paninin ha. Ay, gawin. Ouch! Ouch! Oh my, why my face is so early to wake up? Hmm. Ah! Ah, ganit ko mo sa sarap mo ganit. What? Ah, higda na, higda. Ah, sibaw, sibaw. Eh, bidyoan na to siya. Singalan ninyo langga. Pwede. Dili mo stabid no, puyo. Bato, mabaw. Ah, yung balay. Sa tabid, purok side. Dito mabaw. Dito, wala di nani dito. Di ba dagan dito tubig pod? Oh, pero wala yung ani ay. Tubod ra siya.
Pero may bulok-bulok dito. Doon ra po, ng bulok-bulok. Wala din nani sa bulok-bulok. Naaman, box. May alimato ko yung hotdog. Nalimato. Ay, pamuko ba? Purok size inyo ha. So layo pa maghaykan. Unsa din nga purok dare? Kwan, 4. Oh, 4 din ni dire. Katong dapat simbahan unsa to dito? Purok 3. Sila lang ida. To? Oh. Dili ko ba na? Ah. Doon kino? Wala ligo Jack. Ano kasi mo kang gadalag balon. Dila patibon. Kaligo na. 1, 2, 3. Wala kapis banding nilang itin gabi. Wala ka gitsati ni Ira? Gikuha ko si itin gabi ni Rika o kay ato sila ha. Wala ka giingni nila. Makakuan ka din. Ush. Mamadigyas ka. Ninin. Ate ko eh. Ugoy. Ate ko. Makuan ka din na. Maumay ka karon. Ouch. Bugat pa kay ko. Ginaw dyan. Big girl na kay ka. Ada ko dito dyan. Yes. Yes. 1, 2, 3. Uli na po si Puloy. Yeah? Ejing? Uli na po silang Puloy. Uli. Gliwan. Oh my! Bukat yung Ejing. Ejing. Hugaw. Na imo man gikamangan. Mana nahugaw. Ayo dira ta. Ayo dira kay nalapok na. Dira to ba? Mapok na. Nalapok ta. Okay mo man gikamangan. Dito. Wala na na uwi. Okay, buki na uwi. Pwede ka po swim. Oh, swim to. Ate Shen. Swim mo ang fit. Nakaswim akong feet. Ay, nabasa. Badi ko. Hoy. Gusto siya maligo ko dahil siya ligo ba ante? Kikabal mo sakay dagway. 1, 2, 3. Wala ko eh. Wala. 1, 2, 3. Wala gyapon na basa. Wala gyapon na basa po sa nina. Basa guro. Okay. Wala nigdagat. Dili dagat, dili inda dagat oy. Spring, tubod. Wala lang dagat mo ka. Ano mo goy bato? May bato? Wa may bato ang dagat good. Balas to na sa dagat, balas. 1, 2, 3. Gi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1. Ay baka liyo ka. Go. Dili sila ate itin ate Shirley mo nag sigig swimming scene. Wala? Gagmay pa sila. Sige sila swimming dari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh. Magdala din itong sa albabida nga gamay day. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asa po ganun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hindot kayo dili on. Tara, si baby Ninin. Oh, ba nagadala galon. Ako ba
si Sinchin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Awen, si Pink. Shen. Tanaw ng YouTube na ko, Shen. Ako ni dito post sa YouTube na ko, Shen. Nima? Oh, i-post ako ni sa YouTube na ko inyong video. Lantaw dahil mo dari, lantaw. Nasa YouTube ako, ate. Hmm. naman, nag-delete na. Ngayon, gidilit pa ni mo, Shen. Wala, gusto sa cellphone. Yeah, dito. Kanila. Ano ba kay? Akong mga anak, ilang mga gagawa ba? Mga atin sila. Ilang papa, meron doon. Bikay, si body mo? Ilang papa. Bikay? Sorry, pangalan mo lang ga. Ha? Sorry, pangalan mo. Bikay. Bikay. Oh, Juliana, yung nga tinod, Shin. Siya kay Shin Ranilin. Ikaw, Shin pa, ila po, Shin. Kasi ngalan mo. Shane? Shane. Ninya. Naman ay sumpay ngalan. Shane. Asa kay ngalan tinod ni Ninya? Bibi Ninya? Ninya. Sofia. Oh, Ninya Sofia. Ninya Sofia Prima. Gumay pa man ang edad. 5 pa. Squid. Gay. Ninya Sofia. Nigmadalaga ni si Ninya. Di na ni Ninya. Sofia. Sofia. Sophie. Apil ay bikay. Eh, pangalan na. Juliana, yangan. Juliana apil daw. Friend day mo? Kakita nag-friend niyo mga atisin. Okay, practice og swim. Bebe. Bebe, practice og kuan bebe. Ha? Isa na lang ka boy, nangawa ang boy no. Gipang tugnaw ang mga boy. Na, ning pahulay na ang boy kay gitugnaw. So, food bati guys. Wala ko tugnaw na. Bye-bye. Wala ko, Jay. Jay. Yan natin. Jay. Sorry. Kakita nag-friend si ate ni Sinshin. Wow! Kita na siyang friend. Hold on sa Jay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nat. Okay, ito. 3, 2, 1, go. Paano yun? Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go! Go! And now. Yes. And this is good thing. Kabulok ka mo kaya hayang? Dahil murag liwat sa papa dahil mangyamigaw. Oh, nakita na siyang friend. Dahil murag din na ni ganahan mo uli. Masuko na na may bulit na ta. Ah, nagpampamapod lang papa oh. Naghinlo pa mapod ilang papa to. Ara, layo kay lang papa. Naghinlo pa sila ang car. Be, maklaro ba si Bobong be? Dali na to sa layo ang car. Giwasingan. Oh. Tigihap lang kanin. Oh, tigihap ninin. Ha? Dali na ba
ane, ang location po dito ay nasa tabi Ozamis City. Natural pool. Sa ilalim ng tubig ay malaking bukal. Malamig na malamig, parang nilagyan ng yellow. Pero tingnan mo mga bata, oh. Parang wala lang sa kanila ang lamig ng tubig. Pag tubig talagang gustong gusto ng mga bata pag tubig, oh. Ayan. Oh, nakahanap ng new friend si Shinshin. Oh. Nasuya ng manghod ko siya kaapil. Apila po na ninyo sininya. Di ko kabaloy, kaluoy. Dako ko yan mo. Gihayang-hayang na punta. Hayang-hayang na po daw mo. Ha? Grade 6 o grade 5, nga kakuha na po din pong sinsin. Kabat sa pong sinsin di ay. Eh. Ikaw, tigwa na ka, timer na kanin. Sige, ihapi sila, ihapi. 1, padulong dire, lumbag lang oy. Ihapi. Eh. Mag-racing daw mo. O, racing. 1, 2, go. Ala. Mga mermaid daw, daganang mermaid, oy. Oh, padulong na po dire, mga mermaid. O, tara. Lose mo. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wow, very good, baby niya. Wapay grade 1 ka, balo na mo yan. Di na ni maglisod na sa grade 1 na ni Day. Wow. Masa na siya ron? Kinder, Dicker. Kinder? Wow. Wow, very good. Among baby ninin. Oy, oh. Ayahan mo teacher ni mo nin. Di na maglisod. Yay! Agoy, pag may ng papa na uli na ta, masuko, ginero sa chin. Unya rata uli pa. Kamahal. 100 daw kamani, kamahal. Terus amo balik teh? No, ambot lang. Time will tell. Muli man ni sila og Cebu. Dili, pa Aurora pa ni sila. Di ulig Cebu day. Ako gana mo uli kay gina yung balik kay. Tawa day. Di siya ganahan mo uli kay ganahan sa among balik kay nay kurente. Ingon ka gabi, suko ka kay nay ite. Way kurente kay nabagyuhan man. Nasalanta ni sila sa Bagyo, nangulig Mindanao. Nabagyuhan din sila. Wala may kurente sa Cebu Gudron. Balik sa nagnanay kurente. Yahaya sa teacher ni mo puhunin. Ay, di na maglisod. Online na ni siya day, no? Very good. Wow. So, ini mag face to face. Ay, di pa man po mag face to face. Online pa yun. Mag face to face naman may karong January day, oy. Kamo, makakuha naman, no? Nagpirma mo parental consent na. Ambot lang ni mama. Maog yun. Nagpabaksin lang nila. Nabaknahan na ka. Gandos yan mana. Manas, kandos? Wow. Ako kang. 12 naman ka, no? O, 12 naman siya. Si Shinshin, wala pa ni si Shinshin. Grade 6 na good siya, Shin. Ikaw, grade 5 pa. Oh. Oh, konpad mo. Ikaw, ka 11 pa man ka. Dili pa ka pwede. Ito ka? Grade. Ha?
Parehas naman unta ming tulo, nabalik bayan man siya. Ah, kani si Guapa, kani si Red. Na siya, ikatulo na siya. Pila na edad ni mo lang ga? 12 na unta po na siya doon. Dayo. Kaming tulo 12. Ah, kamon to. So, pa ni san pa ko na he. Wala pa ako ra. Tabid po ni sila ga school. Ha? Tabid po ni sila ga eskwela. Kanisa, kuanisa. Diguan? Dili aka, di. Mahayag. Mahayag. Ay, malayuan ni mo lang ga, mahayag. Oh, naman taga-diari man iyang papa. Iyang Ah. mama, taga-diari to. Ikaw lang ga, dili ka sa tabid ga school. Ah. Mag face to face pod mo, grade 3. Pila unsa man mga school mga grado mag face to face sa tabid? Indot lang. Kamay, January. Ah, wala mo giing ni. E salita pa ng grade 6 may mag face to face. Huy, January. Ready na, nagpahimo kay ko gagaw man na akong gipangama, pahimo tong barrier ba. Sa tabi sa litapan. Yes! Tara ka sa tapan. Mo tana ko ninyo sa inyong grado. Lagi, ang mag face to face sa litapan grade 3 o grade 6. Maura, ang ubang grado dili o paano sa modular. Kapit ko lang yung kuan high school. Hapit naman mag high school. Okay, soy. Di ako sa nang videohan. Punta. Okay. 1, 2, 3. Oh god, laag mo balik dai pohon. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wow, maka-proud po si auntie, oy. Proud po si auntie ni Bibi Ninin, oy. Madigas kayo kay. Wow. Apa ko sa phone?